sa kani, David? Di. Baka na ka ba? Ibalhin. Ha? Baka. Ah, sige. Tindog. Uyan mo. Oh, Ay. ano na? Salamat. Sige. Ay, di, yan, yung kamot. Yung kakaon ka. Naik ka na gining gasolina ron pakamahala kayo. Nga naman. Yung bala nang gilagol na Iran o sa Israel. Pero pag US, mo hindi na sila ka-surprise din sa kuan. Mau din ang mahal ka ng gasolina rin. No, bina. Mahal ka? Ay. Word. Oy. Batag ng hospital, be. Kay? Magpantay binom, eh. Hala, napaakan? Asa man dapitan siya dapakan di ay? Hatong gate. Dili ako pa sa botog asa dapitan siya gipaa. Sa paa. Sa paa? Sus, ginuuna unsa man din. Kano sa man din gipaa? Atong birthday na ako. Ano sa may birthday nimo? Karon. Abuang ka uyon ta kag karon. Ay, Daot ang tawanan ka. Unsa man din bitina nakapaak ana kobra? Iro. Unsa iro? Magpa-antibino man niya iro. Antirabi siguro. Pareho ra ron. Teka kag tango kag istorya bili na daw mamatay. Nya, kaya, kuan. Isa nahutan man di ko gasolina mo nang yung pundo ko dire ato sa unahan. Kapalaban lakaw. Ay. Hag. Schedule. Sir. Pangatag og kwarta sir, pangkaon ta sir. Sir, wa pa koy kaon sir, maluoy po kana ko sir, gutom na kay sir. Bisag 5 ra sir. Ngano ka, hoy? Nalimas po ka? David, ingon sila na kuno kay baligyang kalamay. Oo na, mupalit ka? Papalit ako. Asa man ron? Sige, wala sa akong kuwaon. Nara, oh. Sa mana? Taro, kalamay. No? Kalamay ng sikihor. Dahan pa kayo ng bunot, oh. Wala na tarong, kaya dahan mo na malit. Uy, paano mo lili mo ka? Ay! Uy, ano nangihimang ka? Na, mo man nagipagita nimo, ihe. Ay, kag limos. Limos. Ay! Ayaw! Di ka na ulabtan! Di ka na ulabtan! Salamat. Kaya wala problema na. Uy, ako sapatos! Sabi na! Uy! Sabi na! Uy! Muna, sige ra kag silpon-silpon, makabangga bitaw kag sakyanan ana, undangin imong kalaki. Baro! Suma ka na! Pirata? Undangin ang silpon-silpon. Mamang ito man mo na, mo na sa kalibo dili. Oh. Aw. Mo ko ski ka kuha di na mo ako ane. Tawag pawa to. Salamat! Ano na naman mo? Hoy, langoy! Langoy! Dili ko kabulo-bulo, uy! Isa ha? Isa! Isa ha? Tuon sa babag ka! Wala sa dira, mahubas sa lagi ron. Hoy, ako siya!
cellphone, oy! Gugna, gamitan ni motor! Dali, dali! Dali! Gugna! Ay, litsi ko sa buhay akong motor! Hoy! Ay, Beb, pasingalan man na, Beb. Wala ba? Di man na imuang, harap raman ka na imuang. Lang tawag og tarong, God. Wala lagi. Di lagi na mao, lang tawag ka na og tarong. Mulantaw ko dito kani imong tukbon imong kanon. Di bib ko si panghilabotan na, Roy. Tanawa, otro. Unsa man ang kanding ano hingkat-kat man ang gabi. O gani, nang natingala kong usingalan ng gatapot anang lube. Di po ka na yung gibali po ng ikit kandinga. Ang buto ta ka balo. Asa man ako ice cream. Ako imo ang pasangilan ng narap ko hari. Ay, kung yung nagmuara ko na katubang tambawa. Lantawa. Oh? Ko. Ala, sorry. Anira. Abot ta? Abot ta. Bib, tala bib, ato tagkalibunan. Karon na yan? Tala. Sige, tala. Maghubo na po ko. Maman, kalibangon po ka? Ay, isang ni Ani Redeta haanig malibang ka.